Usa ka pangutana nga ang kasagaran itubag o kira. Pero kung pangutan-on og tinuod kung kumusta gyud ka, siguro daghan na kag problema nga gidala-dala. Ingon ani gyud ang kinabuhi, magpakalig-on bisan dili okay. Bisan sa sulod bugat na kaayo, apan timan wala ka nag-inusara. Ihangad ra sa langit ang tanan, kay moabot rang adlaw nga ang tanan mugaan. Kung imong paminaw walay nakasabot, ug naalang ka sa akong kiliran karon, andam kong maminaw kay dili daling magbahungaw. Tungod kay dili ka makasayod, kung ang imong gikaatubang makasaligan ba. Apan sa akong obserbasyon, kasagaran makasalig ka sa mga tao nga hilumon. Kitang tanan adunay nagkadaiyang mga problema, ug laing-laing tagpamaagi unsaon nato pagdala. Ang uban isuwat tanan pinaagi sa usa ka kanta. Ingon ani gyud ang kinabuhi, magpakalig-on bisan dili okay. Bisan sa sulod bugat na kaayo, apan timan wala ka nag-inusara. Ihangad ra sa langit ang tanan, kay moabot rang adlaw nga ang tanan mugaan. Ingon ani gyud ang kinabuhi, magpakalig-on gyud bisan dili okay. Bisan sa sulod bugat na kaayo, apan timani wala ka nag-inusara. Ihangad ra sa langit ang tanan, kay moabot rang adlaw nga ang tanan